Nga nakadawat na sa maong kaluwasan mga kaigsoon ko kigalaan, diha na mo batin, diha na mo sulod ang gitawag nato nga responsibility. Ikaw ug ako, kitang tanan, apil sa sugo sa pagpanglakaw sa tibuok kalibutan sa pagmantala sa maayong balita. Marcos Kapitulo 16:15. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok katawhan. Alang sa tanan nga mga nakadawat na sa kaluwasan, sugo sa paglakaw sa tibuok kalibutan aron sa pagwali sa maayong balita. Ang isyu manghigala nga ang mga pastor walay authority, sayop ka. Gani kung imong masabtan lang og maayo, ang pastor ang pinaka-authoritative nga muwali mga kaigsoon ko sa pulong sa Ginoo tungod kay nakadawat naman siya sa kaluwasan. Usa sa mga prerequisite para nga mahimo kang legit nga magwawali sa maayong balita, dapat ikaw mismo una nga mag-share ka sa pulong sa Ginoo, mag-share ka sa kaluwasan ngadto sa uban, luwas ka na sa imong kaugalingon mismo. Meaning to say, adisir ka makahatag og something ngadto kang someone, kinahanglan doon na gyud kay una something mga kaigsunan ko nga nabatunan. Atong basahon mga igsoon ang 1 Corinto 15, 1 ngadto sa 3. Mga igsoon, buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita, tanawa. Timan ang Marcos Kapitulo 16, versikulo 15, nagsugo, ang lakaw kamo niya iwali ang maayong balita. Kinsay gisugo manghigala, kadtong nakadawat na sa maayong balita. Unsa ang maayong balita? Sumala sa 1 Corinto 15, versikulo 1, 2, ug 3. Mato pa ni Pablo, buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon. Tanawa ang maayong balita gidawat sa mga taga Korinto ug nga kini matud pas kasulatan na nagbarog sila ni ana. Og nga pinaagi niini kamo ginaluwas kun inyo kining kuptan pag-ayo, gawas kong taphaw ra ang inyong pagtuo. Verse 3 mga igsoon, pinaka-importante kayo nga inyo ning masabtan. So ana bitaw na ako gikalalis nga pare. No, sorry to say this, but tinuod man ni siya. Sa tanan nga monitor ka nako, an siguro niyo ang among lalis adtong 2022. Naglalis mi mga igsoon kadunay ihang page nga matud pa niya nga muwali gid siya sa kabug-aton gid niya nga muwali sa kaluwasan. Mupaambit daw sa kaluwasan ngadto sa uban. Di ako siyang gipangutana, ikaw dire kay mupaambit naman ka sa kaluwasan. Nagpasabot nga na anak luwas na ka. Di man ka makapaambit ini sa uban, wala pa ka makabaton ini. Nasuko siya no. Nga daghang amibas sa iya ha, nya nawala siya sa kuan ang iyang page nga nawala. So, mao ni ang buot na ko ipasabot mo igsoon kini bersikulo 3, sabtan ninyo mayo. Mato pa ni Pablo, kahatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko usab gikan kang Kristo. Mato pa ni Pablo, nakahatag ako diha kaninyo unsa iyang gihatag ang maayong balita. Mensahe mahitungod sa maayong balita, bersikulo 1 ug 2. Mato pa niya, nakahatag ako niining maayong balita nganha kaninyo tungod kay ako man kini usab nga nabatunan gikan sa Ginoo. Buot pasabot, dili ka pwedeng makapaambit ngadto sa uban sa kaluwasan, ikaw mismo dili kaluwas. So ang mga magwawali nga legit mga kaigsoon ko kadtong mga nakadawat na sa kaluwasan, mao to sila ang legit nga mopaambit sa ebanghelyo, mensahe sa kaluwasan ngadto sa daghanan nga wala pa makadawat sa kaluwasan. Nganong moingonan mo nga wala may authority? Do na may authority mga kaigsoon ko ngano man gisugo mi sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong moingon man ko nga gisugo mi? Ha? Tinun-an man mi. No tinon ano man mi sa atong Ginoong unsa ilhanan day matuod maato man ning nahisgutan mi ison unsa ilhanan sa tinon-an sa atong Ginoong Kristo. John 8:31 NIV translation, and Jesus said unto those that believe, if you hold to my teachings, you are my disciples. If you hold, kung inyong hawiran, kung inyong barugan ang akong mga pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Dili ka pwede mo angkon nga tinunan ka sa atong Ginoong Hesukristo kung ang imuhang mga pagtulunan iya sa Romano nga pagano. Ibutang na diri sa imong utok. Ayaw pagsalig nga gipasaligan ka sa imong pare nga konektado ka kang Kristo
ang atong pundok kitukod sa atong Ginoong Hesukristo, kita ang legit, kita ang tinuod, kana sila mga sulpot, kana sila mga mini, ayaw pagsalig igsoon. Ang tinuod nga konektado sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, sa dihang magbaton kita sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Ang tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo kadtong mga tao nga nagbaton sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Mga scammer ang mga tao nga muangkon nga sila mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga ilahang mga pagtulunan doktrina nga kinuha gikan sa Romano nga pagano. Sakit ni nga kamatuoran mga kaigsunan ko, pero matod pa ni Father Darwin Gitgano, ang kamatuoran dili ni siya makaharm nato. Makaayo ni mga kaigsunan ko sa dihang atong dawaton. So ang mga pastor akong balikan, ang legit nga mopaambit sa ebanghelyo sa maayong balita, mensahe sa kaluwasan ngadto sa daghanang mga katawhan nga wala pa makaangkon sa kaluwasan. Nganuman nakabaton naman may og kaluwasan mga kaigsunan ko. So, pilmi sa sugo sa pagwali sa maayong balita tungod kay kami mga tinun-an mi sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong maingon ko nga tinun-an mi sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang among mga pagtulunan nagabarog kami diha sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang ingon John 8:31, timan ini New International Version. Jesus said unto those that believe. So nagtuo man mi mga kaigsunan ko kang Jesus, ingon nga among personal Lord and Savior. Mato pa niya, to those that believe Him, He said, if you hold to my teachings, you are really my disciples. Naagyod ng really, underline ng word nga really, kay naakaroy daghan piki, nakaroy daghan scammer, nakaroy daghan but-buton. Unsa ilhanan, mato pa ni Kristo sa iyahang mga tinunan, if you hold to my teachings. Haom ni dito sa Juan City 17, mato pa sa atong Ginoong Kristo, kung gustuhon gayod ni bisan kinsa ang masayod sa kabubuton sa Dios, iya kining masayran pinaagi sa mga pagtulunan. So dinhita karon magdaog sa teaching. Moingon mo nga historically matrace up ngadto kang Ginoong Hesus ang inyong simbahan. Pero dili na siya biblical. Kung ang Biblia imong pasultihon, ang ilhanan nga konektado ka ngadto kang Kristo diha sa iyahang mga doktrina, diha sa iyahang mga pagtulunan. Now balik ta mga igsoon. Dili ka pwedeng makahatag sa usa ka butang ngadto sa imong isig ka tawo kung wala ka. Mangutana ko ninyo, kamo nga nagasangyaw sa ebanghelyo, kamo nga mga katikista, kamo nga mga CFD, kamo nga mga pare, nagasangyaw man mo sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo makaluwas man ni siya sa tao kung tuuhan o dawaton. Mangutana ko ninyo, luwas na mo pa. Sigurado gid ko 100% paingon jud mo nga wala pa minaluwas. So therefore, you are not a legit sharer. You are not a legit preacher of the gospel.